Hi netizens! Welcome back to my channel. So ako na po ni si Kuya Renz. For today's video guys, for today's vlog is videos og vlog pareha lagi na. So karon guys magano namin nga mag-utan mi og kuan. Bawg kailangan mo magmansi guys. Mansi mura na siya og nangka. Grabe tong na maklaro mo jud mga pores. Init bug adto karon guys, parang po. Mura maingot ang climate change guys, bakay karon init, naghapon mo uwan. Bahuay klaro ka dyan panahon karon guys, mura maggugmang way klaro. So karon ari ko guys, ari ko sa akong silingan kay mag-utan ni kay nagsarata lagi mga auto magkamangga. Wa maka manalahos me. Me. Oh me. Luda pod oy. Kanang uy magsabagon. Uy! Grabe outfit oh, hindi wala lahos. Has manang. Ditso na si Gerald uban. Dako dere guys, sabay lang may kay mag-utang ko tagkuan may mansi. Bawal sa dere guys kay bugna po direng area dapit sa lang manggahan. Lang manggahan. Oh. Bugna so ari sa maglingkon taod guys is magkuha mi og mansi tara do ramsen po guys. Turag man sila pito adto na pita kana. Diba na? Kana. Taon. Kailan masuro mo guys na mansiya kana. Muna si mansi na. Tapos babaw. Gamay ra magkuan. May gamay ra masiguro ni kuan bunga. Kat no laman ni na kay daghan. Naa nang lata gayg uban guys. Naa nang lata na. Sayang nang lata na di po ma-cross camera. Naman ni si mansi, lami ni kaadyo guys. Kay ako na obserbahan guys, ang comparison na kanang nangka og mansi, mas lami jud ag mansi guys kay ma-feel nimo ang kuan na ay murag tagog-tagog. Unsa karon guys, ang over lipstick so wa na lahos og kuan ay national ID man ron guys, ting national ID sa 180 ra man kunog number so karabi jang outfit jud ay lipstick ang mga na karabi pag naikuanag ka ng buhok, nagbuhok, nakarabig buhok, nung daw nalahos kay 180 raman kunod naman. Diyan babalik pati sa lagi mi. Karon sa pambalik. Ugma. Dapat sa na mo ugma kay aron agi mong lipstick di masayang. Ikaw kat me? Nora ko. Relisod man. Kana kat na lamang na, kadisod man ko anon mi. Dughiton kat ako na lamay kat. Di na gamok lang ng kahoy, balik itong sak. Katon dia di lagi sa gabok. Ang kanang kahoya. Bantay ha. So kana guys, karabing katatapon na guys katawa pero kulbaan na ni. Kanang wala na choice mi guys. Lamang katkaton anong sojag katkat guys kay kaan man kanang mas lami man katkaton kay ma-harvest man tanan ja. Wa ko ga expect guys nga ang uban day atus tatumoy inja. Ag nakuha na humra tulor ka buok to guys ang nakuha ag uban so wala man tayo na choice kay gabukon po ning kahuya guys maunang na kumbati na kog katkat ana guys wa pa man naklaro ang naong nina na git pug kamera guys kinat ka tayo na dinha kay maning kakay wa tayo sa mi to nakat kat ko na ang kipang bali ag mga kuan mga patay-patay nga sanga guys kay lain pug adto bugto unta to kinabuhi limaroy na manang adto kipang bagli ag mga patay-patay nga sanga unsa nagtanaw pug ko kay unsag di ang ani tanaw unsag tay makuha man ang check pug asa man di man makitaan nagtawon mo respons sa mga dahon-dahon nga dagko ng dahon man lakat katok sugod guys kay ang kinahinay sa kunang ibagli ag mga dagkong kahoy nga tung patay na nga pwede na masugnod kay delikado unsag guys kalimot unsa tag atong patungan unsag mabagli mahagbong ta ng boto na ana nagisugda ng katkat diyan na katkat na nang area ha. So mo ani guys ang kuha tulo ra pud ka buok guys di ha. Gagmay pud ka adto ra kang umigas si baroy man umigas sa mga akman. Di man gisra. Aray. So mo ni mong kuha na
ra ka buok guys, tulo ra ka buok kunja gagmay pud kaadyo ang ra pud ni sa mo ang tilaok Ginoo ko Diyos ko. Gamay ra kaadyo man ang nangita og dugit si Mimin Gagmay ra pud kaadyo guys oy. Dagko man gud pud ning uban guys. Baw lang anong gagmay ni siya. Kuwangan siguro ning alaga siguro. Ja apa uban. Tas tumoy ja lisod pud ni katkat mo ganina ja lisod pud kuwaon tumoy mabalin dag sanga na. Isa ra ba tong kinabuhi ng baroy na. Mga tumoy, da marong tuloy nakuha na, tulo ra ka buok. Diyan nagama pagkuan dugit. Kaison ba ko? Guys, amo ang pinakagwapa nga napalaw sa numero. Ako kung nadugit be. Ay ka una? Ako na lang. Sige. Swaji. La isa. Dali kay may mukarit. Anad mukarit sa mo sunod gabi siro mukarit. Pero nga pud karit diha ang maputod ng kuan unod. Sige. Kasi gamaan na. Kuana. 5 na tapos tumami tu ami. Kana ka sige. Lagput na. Grabe lagput ta. Oy tapos dito ha. Ta, tulo ka buok dia. Kana tulo. Kanon kay arma utos lang di sa kinaon. Tagpaw. Kana. Wala po ng gamay para sure jud po. Tang-tangon murag katang-tangon na sa nang kalagi katang-tangon na luag na. Luag na surrender. Luag na urot, laki urot ni Mimi. Ano na laman namin ay? So 1 2 3 4 5 6 7 8. Madyo lang po ni guys 8 ang mutanon karong adlaw. Mansi ni no, Mansi ni Mansi. Karon guys, manajug kuan, manati product ganina guys, managatog katong kuan, manati porma. Darang ko na yung signal. Pagsumbagay laman mo budno. Signal arin din, kusog masignal. April mo dagog ka rin. Misig na pong Jillian. Jillian na pod. Friend. Natong naman basketball. Dahil ko naglubis burak dat nga na pasmuhan ganina kay wala lahos ug pa-ID sa kanyang hairstyle. Ikaw yung tipo na ganyan na unta mi kay pag hairstyle ikaw din nindutag hairstyle mo si Awahay mga Rapunzel. Jillian ay bata doon. Ming, look at me dag. Jiki. Oh Jiki, aja ka Jiki. Uy. Mau ni si Tiyong na Tiyong. Jara. Tur Jiki. Tara Tiyong. So karon guys, manadyo atong utan nga Mansi. So dara, nakadana jud ko. Salamat ka adyo nag-utan kay lami pud ka adyo guys. Ma-feel jud na og kuan guys, mas lami pa jud ning utan na kaysa utan nga nangka. Lami ka adyo jud ni siya. So mara to tong vlog today. So unta pud guys. Baw lang pug naa ba poy enjoy nga ni sa inyong panimalay guys nga ani nga utanon Mansi siya. Atong utanon guys usunuban kay lami ka adyo siya guys. Tilabi lang pud enjoy. So mara to guys, I hope na enjoy mo sa vlog today unya. Mara to, see you for the next vlog guys. Og amping ta kanunay og take care ta kanunay. Ampo ta kanunay. So thank you so much for watching. Bye bye. Gamay naman good lang kay ano manggit. Daghan jud ay na
Runto. Pinarak mo. Ito na ko oy.